The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 says, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. Sa dili pa kita sugod o pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong hingalan, pagkumpisal sa atong mga sala, diretso ngadto sa Dios nga amahan. Agi kining sunod sa 1 John 1:9 principle, which is the rebound technique, recovery technique. Ang 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga dili pa luwas, wala pa'y Kristo sa mong kinabuhi, gidapit ka sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw makasalmot, makauban sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, o nga kita magandam nini higayuna pinagi sa paghingalan sa itong mga sala, angkon nga nakabuhat kita ni atong mga sala, o sa hatag kanato o higayon nga makaandam kita sa pagdawat sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining adlaw, ngayon nasaw kami gidala. Niining among pagtuon sa imong balang pulong pinagi sa YouTube, ubos nining ministry, nagapasalamat kami kanimo Diyos sa imong paglugway sa among kinabuhi. Imo pa kaming ipabuhi, ang tuning higayuna, gumikan kay ikaw na pa'y plano sa among kinabuhi. Musa nining adlaw, ipakita pa ka namong dugang ang imong kamaturan
nga among magamit nining among pagkinabuhi nining phase 2 sa imong plano. Tangtang nga mga babag sa among unahuna aron kami makapunting lamang diha sa imong igatudlo kanamo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga kaigsuonan nga mga fellow believers. Salamat sa Dios nga iya kita gi pabuhi pa. Kining tanan gumikan lamang sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang kortesiya o sa iyang grasya. Dili kita takos. We don't deserve it. We don't work for it. We do not earn it. Kaya kini grasya man. So, karon padayon ta sa atong gibiyaan nga gisgutan o anihan makita nagadupot nining maong topic doktrina nga nagauluhan og how to become or how to be a winner in this life and in the next. Unsaon na to pagkahimong mananaog ni pangkinabuhia o sa sunod nga kinabuhi loyo ining kinabuhia. So padayon kita sa pagtuki o paghisgot sa mga lakang steps that we have to make aron kita magakabot sa atong tumong. Okay? Are you ready? Okay, padayon ta sa atong gibiyaan last time nga kita naghisgot og ato namang gisgutan nga when it comes to salvation, kung bahin na sa kaluwasan, it is the object of sa atong pagtuo nga naay merito. Okay? It is the object of our faith that has the merit. And who is the object of our faith? It's the Lord Jesus Christ. Okay? So, mawito ng mahingon tag, I believe in Christ. Okay? I is the subject, believe is the verb, the action word, in Christ is the object. Okay? Now, therefore, it is all diha kang Ginoong Jesucristo that has the merit o kita never, ever have any kind of merit in order to get saved. Wala gyud tay ato. Ang tanang merito adto kang Ginoong Jesucristo. Okay? Busa atong sublion, all the merit is in the Lord Jesus Christ. And because of this, the Word of God says, whosoever believeth on him shall never perish, but have unsa? Eternal life. Busa, there is this principle that I have given you, that to die alang sa usa ka magtutuo is what? For a believer, ikaw na minaw karon nga usa ka magtutuo, for you, to die is gain, profit, ganansya sa Binisaya. Because a believer in Christ is declared a winner. Because he is an overcomer. Nikao, matod pa ka na sa Grigo nga pulong. Now, kung bahin na sa atong pagkinabuhi, on the part of living, the living side, ang usa ka magtutuo who is already a strategical winner. Ang kanang mao ni termino nga ikaw pagka mananaog nimo, strategical winner. Strategy ba? Strategical winner ka na tungod ka kay anaa ka man sa unsa side sa Dios. Na ka man sa iyang pundo o pundok. Okay? Ang sa iyang side is using daily, ikaw nagagamit usab sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi. O ikaw nagapadayon sa paggamit sa unsa God's 10 problem solving devices nga giandam sa Dios alang kanimo. O all of these 10 problem solving devices gikuha kini gikan sa pulong sa Dios. Diha na to mapupo gikan sa pulong sa Dios, which this time nahimo na kanang bahin sa imong kalag. It has become a part of your soul. It is now
nagatuyok-tuyok na diha sa unsa sa imong panimuot. It is now circulating in the stream of your consciousness, of the mentality of your frontal lobe. Okay? Now, kini ang atong ingon o tawag og application. This is what we call application. O this is the real issue. Okay? Samtang kini pagayo. Now, ang unang ganansya, the first prophet, mao sa diha nga ang usa ka magtutuo magagamit sa doktrina ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Ang ikaduhang ganansya, mao kini ang ikatulo nga bahin o phase 3 sa plano sa Dios. Nga diin sa Revelation 21:4 nga nagaingon diha nga wala kamatayon dito. Okay? No more tears, no more pain, no more suffering, no more sorrow, no more death. O, besides, you will be absent in the body face to face with the Lord. So, mo ka na. Naunsa man ang ikatulo nga ganansya. What is the third prophet? Aha. All your blessings, ang tanan ni mo mga panalangin are becoming a reality. Nahimo nang tinuod, tataw o klaro na yun. The blessings, great blessings nga gideposito alang kanimo dito sa eternidad. So they become a reality now. That is your third prophet. Ug tungod nini, ang usa lamang ka magtotoo nga function uban sa doktrina nga siya winner na, can boldly and courageously stand firm while facing death. Courageous siya. Malig-on siya. Isog o inunta. Lig-on siya. Wa siya kahadlok to stand. He stands firm while facing death. Nagatubang siya kamatayon. Kung this is the only kind of believer, mature, ang atong hisgutan, kini lamang nga matang sa magtutuo nga hamtong espirituhanon who is able to suppress iyang mapugna niya the disaster of dying from entering into his stream of consciousness. Otherwise, it becomes a stress to him. So, anay iyang pagka-ligon. Okay? He is bold enough, strong enough to suppress it. Ngano? Tungod sa pulong sa Dios. Ug kini naga-appeal na sa 10 problem-solving devices. Now, as a review, na hinumdum ka pa ba niya atong gipangtun-an nga different kinds of operations like Operation RES, Operation PTA, ato ragon ning reviewhon, ato ragon ning labason sa itong panumduman. Unsa man ning Operation RES? Well, this is Operation unsa to? RES. Okay, ato sa nang iset aside, ato nang isugutan later. Unsa man ning Operation PTA? PTA. Operation P, a believer must be in the right place, mo ng P, at the right time, T, with the right attitude, A. So PTA, place, time, and attitude. Unsa man ning Operation CTR. Now kining CTR, bahin kini or part of the faith rest life. Okay? Galamito ni sa faith rest life. Kay ang C stands for claim a promise. Ang kuna, ang sahad sa Dios. Ang T, think of what God can do to your problem. Una-una, unsay buhaton sa Dios diha sa imong bahin sa imong suliran. Ang R,
Ano nanindot ang R, relax. Pag hayahay na si mong una-una, relax lang. Because God is in control. You see? Siya na ang naga-control niya sa imong galamhan. So, Operation CTR. Og niya pa, doctrine of so what? Unsa may kasulti sa ubang mga tao. Di na nimo tagdon kay ikaw. You are on God's side. Wa ka sa man's side. Therefore, siguro ka, garantisado ang imong baruganan. Ligon, bold, strong enough to suppress. Okay? Mo na nga ka nagbarog ka ng doctrine of so what? Nga no maliay. You see? Basta sakto ikaw ang imong relasyon sa Dios. Okay, ang sunod, mao ning Operation ECS, mao na ang Edification Complex of the Soul. Sunod, Operation ROTMPP. Okay, unsa man ning R? Okay. R, you must be, okay, relax. Diha lang gihapon ka, relax. Mao ni atong tema nini, relax. Okay? Okay. Arita sa balik ko na po nato ang SLA kay aron di na gyud nimo makalimtan gyud. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Ug ang Operation ROTMPP lagi mao kana ang routine sa R, organized life, organisado imong kinabuhi. T, true scale of values. M, making good decisions from a position of strength, which is the divine sphere. P, perseverance. And the other P, persistence. Okay? Okay. Sunod, be aware of the Operation RFOENBSR. Unsa man ni? Okay. Kini mao ni ang stages of reversionism. Okay? Mao ni mga ang sa dihangang usa ka magtotoo mo reverse. Pasabot ang gigamit ni kasagarang mga kasimbahanan ilan gitawag og kanang sana slide na mo backslide. Okay, mo na ilang common nga term, pero ang doctrinal nga to nga paghisgot ni it's stages of reversionism. Isa may mo ma-picture og reverse. Kung ikaw mag-drive, di ba mo reverse unsa na? Mo atras. You see? So kung sa ka magtutuo nga nagnegatibo na sa iyong pagdagan sa pulong sa Dios, mo reverse gyud na. Mo atras. Dili mo unsa? Mo forward. Atras gyud na siya. Dili mo abante. Okay? Atras na siya. So kini, be aware as a believer. Be aware. Ang una nini mao nga unsa? Reaction distraction. Mo-react ka ba? Samtang nagahisgot ang pulong sa Dios o a particular doctrine niya murag imong pag mura mag ako'y giigo ani. See? Na wara ba kaila ang nagatudlo nimo? You see? Mo ni nakanindot kay wa ka mailhi. You are unknown. Nagsige lang tudlo ang pastor teacher nagatudlo nga wa kaila nimo. So mao na bitoy giingon sa mga unsa ni street language nga batu-batu sa langit ang maigo unsa to ang maigo
ayaw huwag magalit or something like that. So, mo na ug imo ng pagpaminaw no pagtuos puro sa Dios niya mo yung ako may giiguan wala ba ang nagtudlo mo'y naunag kaigo unya ikaw nga nagpaminaw mo sunod kay mo lagi na. The Word of God is no respecter of profession, age, or status. Tanan mo'y giunsa igo mo na nga reaction distraction mo nang una nga stage. Sunod, frantic search for happiness. Magkadipo-dipo nagpangitag kalipay kay sukad nga nagnegatibo ka sa pulo sa Dios, wala man kay kalipay. Mawa man gyud ang imong kalipay. You see? The source of happiness is the Word of God. Nagkasabot ka? Did you hear that right? The source of real happiness is the Word of God. Na kung wa na kay Word of God, di sa mong kalag, happiness evaporates. Wala, mga tawhano na ng happiness. Mo naging frantic search for happiness. Unya, ang sunod nga ang maoning Operation Boomerang. Uy, mo boomerang na nimo sa imong mga gibuhat karon. Imbis mo na kalipay ang imong gipangita na di na kalipay. Boy no na yung mga tawhano kalipay pero lumalabay kayo na. Fleeting kayo. So, Operation Boomerang. Ang sunod, emotional revolt of the soul. Na pag-rebuild di siya mong kalag. Emotional. Siya mong pagbati. Sunod, locked in negative volition. Na locked in na. Murag gi kanang kandaduhan ba? Murag something like that. Kung natong ihulagway nimo. Locked in negative volition. Negatibo ka na sa kamatuoran. Anything spiritual, wala, negatibo. Sunod, na anay black out of the soul. Na dili kay brown out, black out. Na kangiob, kangit-ngit. Wala kahayag diha. Sunod, scar tissue of the soul. Na anay uwat. Yun sa may mong picture of uwat. Di ba gahi? Kaya ni, samad guda nga na ayo. Unya, mo na nang mahimo siyang unsa. Scar. Kanang unsa ba na Visayan nga scar? Uwat lagi. Okay, uwat. Nanay uwat sa imong kalag. Og ang ika-8 nga ang mao ang reverse process reversionism. Kasabot ka? Reverse na tanan. Okay. So mo ni timan-an sa usa ka winner believer nga di siya mahog niining 8 ka ang the 8 stages of reversionism. Now, samtang ang usa ka magtutuo, I'm talking to you as a believer, while this believer was still alive, samtang buhi pa siya, he has been used, na anad na siya, nabatasan na niya ang paggamit sa pulong sa Diyos sa pagpugong, okay, to suppress smaller disasters in life. Okay? Now that he is facing the big disaster, he faces it with boldness and courage. Na siya kalig-on, an ease, kasayon, o calmness, na kanang kakalma, tungod sa unsa? Tungod sa doktrina, nga na di siyang kalag. O kita nasayod na, nga sa diha nga usa ka magtutuo, dumalahon na is controlled by his old signature nga mo ni mo dumala diha kaniya, he now becomes a loser believer. Pildiro na siyang magtutuo. A loser believer as he faces death. You see? Kuyawan na siya. Na siya kakulba, na siya kakuyaw, na siya kahadlok,
You see? Inay unta siya magmaisog. Now, ato hisgutan ning pipila ka mga prinsipyo din okay? Ni isa ka prinsipyo nga nag-ingon. Paminaw. With maximum Bible doctrine in the heart, okay? And the function of all of the 10 problem-solving devices diha sa iyang kalag as lines of defense, okay? Ikaw nga magtutuo, wa gyoy kahadlok sa kamatayon. You have no fear of death. You have no stress in your soul. Wa gyoy kay kanang kabugat ba? Mao ba na Visayan? You have no stress in your soul when the reality of dying becomes clear. Sabtana, mao na prinsipyo. With maximum Bible doctrine in the heart, diya sa imong kalag, o ang imong function sa tanan, paggamit sa tanan nga napo ka kasulbaran sa mga suliran, mga paagi sa kasulbaran sa mga suliran. 10 problem-solving devices diha sa imong kalag. Okay? Kini mo na ang isip lines of defense. Wa nagyukay kahadlok sa kamatayon, wa nagyukay stress diha sa imong kalag, sa diha when the reality of dying becomes clear. So, ang usa ka magtutuo nga hamtong spiritually mature believer or a winner believer nagaangkon sa mga saad sa Dios, especially Romans 8:28. Unsa gisulti sa Romans 8:28? God works all things together for good. You see? Unya angkuna o iyang angkonon ang garantisado nga mga saad sa Dios that He is the one, ang Dios He is the one who supplies all our needs, both in living and in dying. Now, while napaka sa Roma diha, turn to verse 35. Okay? O kini nagaingon, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Okay? Now you jump. Look so down sa verse 37 which says, no. Mao kanay tuwag. No. In all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. Verse 38. At 38. For I am convinced about what? Convinced that while you are facing death, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, verse 39, neither height nor depth nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Now, tanawa na. Look at that. Everything raba are being mentioned there. Ang tanan. While you are facing your own death. So there's no problem when you are up in the sky or down deep in the ocean. Why? Neither height nor depth ang gisulti diha. Neither height nor depth, God. Di ba? No, paminaw. Alang kanimo magtotoo, fellow believer. To die is profit. Ang pagkamatay, ganansya. Sabtana pagayo. Ang mga bersikulo nga atong gibasa di padugay, verses 38 and 39, kining mao mga bersikulo are the foundation of spiritual dynamics. Mao ni sila ang kaligunan, katukuran, foundation, sinungdanan. Ug tungod niini,
ang usa ka magtotoo nga nagaatubang og kamatayon, since namuhunan naman of the Word of God in a persistent, consistent, and continuous study of it. Anaa siya maximum amount of doctrine in his frontal lobe. These are the things he is using at that moment he is facing his death. Mao na iyang gigamit. Kining magtutuha, mahimo mo singgit siya based on 1 Corinthians 15:55. Ngano? Unsay gisulti sa verse 55? Okay. Let me read starting verse 54. When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. No, kining when the perishable, ang pasabot niya na lawas nga mamatay. So when the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Karon, if you are smart, and I will test your being smart, unsay buot ipasabot sa bersikulo 54, 54, or unsa may gisgutan diha? Unsa man? I'm testing you. Unsa man? Abe, ang uban ninyo, naibaw makatubag manini. Apan, ala ka rin mo. If you are smart, I'm testing you. Ang testingan ang imong pagka-smart. Unsay buot ipasabot sa verse 54. Unsay gisgutan diha? Tubag. Huwag makatubag. Resurrection. Pagkabanhaw. Okay? Kay kini nagahisgot about corruptible physical body to be replaced with incorruptible, imperishable body. Kana mo ay pagkabanhaw. That is resurrection. Ug kanang bersikulo tells the believer, that's victory for you. Mao kanay kadaugan alang kanimo. Diha sa bersikulo 55, where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Now, question, pangutana. What does verse 55 mean? Unsa may gisgutan diha sa bersikulo 55? Yang tubag ka man yan itong bersikulo 54 nga kadto naghisgot og pagkabanhaw. Now, what about verse 55? Unsa may gipasabot niya na? Uy, unsa may gipasabot diya sa bersikulo 55? Tubag, kini nagahisgot about your dying. Imong kamatayon. And your victory you're going to receive even at that moment of your dying. Mao na iyang gisgutan diha. You have victory. The victory here dinhi is related to your dying. That is your victory. Kasabot ka? But why is your death a victory? Nungutana ko nimo na pod. Ngano man? Or, let's put it in a milder way. Kanapay uban ninyo who are afraid to die. Murag na pag kakulba, kahadlok, mamatay ninyo. Why is your dying or victory? Why is your dying or victory? Why? Well, unas tanan, magklaruhay ragod ta din eh. Okay? All of you are alive diya sa imong lingkuran, basta turat buhi ka pa diya. But there are some who are practicing. Ano pasabot? Nga karabang tugtog, nagkatug ba? Nagka-practice naman gano'n, kaya mong katugtog ka. Nagka-practice na gana. Okay.
each and every one of us, tagsa-tagsa ka na to, our respective life is hanging on a fine, fine thread. Di ba? Mura nagabitay lang ni gamayng lanot. At any moment, it can be cut off. Gusto? So, because of this, let me give you 3 principles dinhe. Principle number 1. I hope you're writing down some of these principles. Kaya importante kini kayo. Okay, principle number 1. No one is truly prepared for death or even for dying apart from that all-important decision to believe on the Lord Jesus Christ. Tungod kay, this is the only way in which we receive eternal life and enter into relationship with God while still on this earth. Sabta ka na pagayo. Akong malikon, no one is truly prepared. Wa gyoy ingnunta andam alang sa kamatayon or even for dying apart from that niya ng labing importanteng desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo kay kanara ang bugtong paagi in which atong madawat ang kinabuhing dayon ug musuod kita sa relasyon ngadto sa Dios samtang niya pa kita nining kalibutan. Sa laing pagkasulti, what does this principle mean? Sa may buti pa sabot. It means nobody is really truly prepared for death or even for dying if one is not what? If one is not what? If one is not saved. You see? Wag yun. Kung wag yun ka, dili yun ka tinuod nga andam sa kamatayon or even for dying, kung ikaw dili luwas. Tungod, because it is only by his being saved that he can be sure to live with God forever. Maura man ay pagi. That's the only way. Maura ka na'y bugtong pagi. Nga ikaw maandam yun sa kamatayon o pagkamatay. Paminaw. Ang usa ka dili magtotoo is never prepared for death or for dying. He is never prepared. Dili gyud siya andam. Okay? Okay, principle number 2. No believer is prepared for death after salvation apart from that spiritual dynamics of metabolized doctrine in his heart and having his own lines of defense composed of his very own 10 problem-solving devices. Mo na principle number 2. Principle number 3. The reality of dying is an outside pressure that demands the only preparation possible. Blank and blank, fill in the blanks. Unsa man. Demands the only preparation possible. What are the 2 preparations that he can do? Unsa man ang pangandam nga iyang mabuhat? Number 1 blank and number 2 blank. Unsa man ang first blank? The only preparation possible because of the reality of dying. Now, all of us are going to undergo sa pagkamatay. Di ba? Kitang tanan. Ang pagkamatay is a pressure that is outside sa gawas, which demands the only preparation possible. Oh, what's number 1? What's number 1? You are a believer. What's number 1? The answer? It is your possessing, having the Word of God right there in your heart, in your cardia. It's the maximum amount of doctrine that's in you. That's your number 1 preparation. Okay? Alang ka nimo magtotoo. Ug unsa man ang ikaduha? The answer? It is your living, functioning with the Word of God. Imo nagyong gikinabuhi. You are living with it.
That's number 2. While you are still alive, unsa pa mo gamiton samtang buhi ka pa? Tubag, you use God's Word. Pulong sa Diyos, including the 10 problem-solving devices in solving any kind of problem in life. Basta, imagine, you are dying. Ano na, arago na? Can you imagine yourself dying? What do you as a believer, unsa may imong gamiton, ingon nga, magtotoo? The Word of God. Unsay gisulti sa Pilipos 1:21. For to me, to live is Christ. To die is what? Gain. Profit. Roma 8:28. God works all things for the good. What else? Unsa pa? Ingon nga magtotoo. You very well know that when you die, you will be what? Unsa? Absent in the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Now, there are so many promises. There are so many promises that God has for every believer. One is, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Imagine, I will fear no evil. What does evil mean there? It means death. See? Maunang kamatayon. Now all those promises of God had already become part and parcel resident in your soul. Nabahin mo na. Part and parcel. Nituhop na diha ning tapot na diha sa imong galamhan. Kung mao na akong balik-balik ko nagtuyok-tuyok na diha sa imong unsa panimuot. See? Now, ang imong kalag and the souls of all people will die. Your soul and the souls of all people will die. Or not? Dili na mamatay. Dili na mamatay ra ba ang kalag? It came from God. It was God who created that for you. That will no longer die, or you will no longer die with it. Sabot ka? Now question, pangutana. Will that soul sleep? Is your soul going to sleep? Na may uban nga nagtuo, nga matuog. Now, according to some religious group, na may pipila ka mga grupo diha, mga religious group, ang kalag kuno matuog, our soul will sleep. The truth is, there is no soul that sleeps. Wala. Our soul will never sleep. Kadungog ka. So what do we call this soul? What do we call this soul nga dili na matay? Dili na madunot, dili na mawa. What do we call this soul? It is a blank soul. Fill in the blank na punta. Unsa man? You cannot answer it? This is an immortal soul. Okay? This is an immortal soul. And who gave that soul to you? God did. Ang Diyos. God gave you your soul for you to be able to live here in this planet. Because that soul was imputed by God. A what? Ano sa may gi-impute diha sa kalag? What did God impute to your soul? Answer, it was imputed human life. Na. Karon ang imong lawas, even when it was still inside your mother's womb, was alive. And it only became alive, okay? Paminaw. It only became alive because every cell of that body was alive. That body, kanang lawasa inside your mother's womb, cannot be considered a living person, but only a living body. Kasabot ka? A living person is not the same as a living body.
Okay? Na magklaruhay ta. Ining bahina karong adlaw. Okay? Do not be confused. Ayaw paglibog diha with this biblical principle. The living body that we are talking about is that body that's being formed from the living cells. Do you understand what I mean by cells? Kasabot ba ka? Question. How many cells are you made of? Pila man ka selda ang gigikanan nimo ingon nga tao? How many? Now when it started, how many cells were you made of? Do you know how many cells were you made of sa pagsugod? Answer, usara. Maligingon lang, isang silda ka lang. But is it really one cell lang? Usara ba yun? Yes, just one cell. Out of 2 cells nga nag-uba na. But ang gigikanan yun nimo is only 1 cell. Okay? You were only 1 cell. Do you understand? Unya karon that you are what you are now. Ang bugiro ka na kayo. Gikan ka lang from just 1 cell ba? Now, that 1 cell originated or came about out of the 2 cells that are joined together from your nanay and tatay. Okay? O paminaw niini. Listen to this. That is the only thing that man can produce or make. The only thing. The body. Gusto? It is man that produces it. Correct? That's the body that is living. Buhi nga lawas. And listen, that living body is not a living person. Langwas lang siya nga buhi. Why? Because of every cells that are living in that body that form that very body. Klaro na? Now, when that living body comes out, mugawas, do you now know what a living body means? When that living body comes out from his mother's womb, naapil ni ana nga living body ang kalag, the soul. Ang imong kalag, joined together your living body, miuban ang imong kalag sa imong buhing lawas, and that soul was formed not by man, but by whom? By God. Ang Diyos. Now, when that living body comes out already with a soul that is completely formed, what does God do to this? Unsa may buhaton niya na? God this time imputes human life to your soul. That makes that living body this time as a living human being, tao na nga buhi. Kasabot ka? Klaro? Okay. Now, ang dili klaro alang kanimo is this. What is this human life? What is this human life? The human life that God imputes to your soul that nga dili does not only make you a living body, but tao nagyong buhi. A living human being. What is it? What is the human life? Unsa man? It comes from God. Okay? It comes from God. He lent it. Iyang gipahuwam kana ngadto sa tao. So man can live in this planet. God gave it to man with the living soul. But only human life has its limit here on earth. The soul has no limit. It lives in eternity either in heaven or in the lake of fire. Kasabot ka? Ato kining ipadayon paghisgot sa sunod. Gidapit ka gihapon sa pagsubay, sunod sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga maynungdanon pagayo. Labot sa atong pagkinabuhi dinhining kalibutan o ang atong tumong mao nga kita unta
mahimong mananaog samtang niya pagitan ning kinabuhiya og sa umaabot nga kinabuhi luyo ning kinabuhiya. Ato ni padayon og gidapit kagyapon imong mga higala mosalmot sila nining atong pagtuon sa pulong sa Dios ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So mag-ampo ta karon. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran niining adlaw. Hinaot kini o Dios masilsil sa among limpatakan ug sa among kalag ay kini mahinungdanon man gayud sa among bahin sa among pagkinabuhi niining phase 2 sa imong plano sa among kinabuhi. Dada kami pagpalik dinhi ning among pagtuon ugma aron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan ingon nga imong mga anak. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.